Hello mga kabukid, ano na nasab kita sa atong karong buntaga. So mao ni update mga kabukid sa ato ang kato kaning ampungo lang nga atong ginakuha kabukid katong sa binangay. So mao na ni ang nahimo namo. So kuan mga 100 plus to siya ka ampungo, so nakakuan siya og 400 plus. Nakahimo ta og mga 470. So ubay-ubay na mga kabukid. Ging-ani lang ni namo pinobre nga mga style kay mas dali man gud ni siya, mas nindot pud siya og kuan, bahalag dili kay daghan ang atong nakuha nga mga kuan similya. So ingani siya kataba, kanindot. So mga kuan karong adlaw mao ni among ginakuha na ni namo ang dagko pa lang. So amo aning i-transplant na sa area. So mo update ko ninyo pag na sa area. Kini nga to ada yung gibutangan mga kabukid, kuan gibutangan lang nato ni siya og raisal lang.